tigpatuman sa kahapsay ug kalinaw, dili tigsugnod sa away. Kana ra bang misa nga atong gisaulog, ang tawag ra ba ani Sacramentum Caritatis, Sacramentum Unitatis, Sacrament of Love and Sacrament of Unity. So this is a reminder for us nga dili namo dapat bungkagon ang mga tao. Mo nang at this point moingon gyud ko, di gyud mi dapat mulaban og partido sa politika. Nasabtan na ninyo? The theology of the priesthood nga nung non-partisan dapat ang mga pare. Nasabtan na ninyo? Because we are tig-ulang. Kaya kung mulaban mig politiko, mahimo ming one-sided. No, I'm not telling wala mi personal choices. Ako'y mga politiko, na ako'y presidente, na ako'y vice president, mga senators, na ako'y gov, na ako'y mayor, na ako'y mga councilors, pero secret. Di gyud ko na iwali. Kay ang pari tig-ulang. So di gyud mi mulaban og partido, kay aron di mi ma-one-sided, luibi nang ma-one-sided. Ilabi nagparokya nga setting kay luibi gyud. Example ang pari sa parokya, mulaban sa usa ka partido. How about those other partido? Luoy kay sila, and yet they are your sheep. They are your sheep, equally. So di gyud dapat one-sided. So dili mi dapat tigsugnod og away. Tig-ulang, naami sa tunga arbiter, tighiusa mi, dili mi tigsugnod ug away.